Ya sa dugayas chika niyo buskin chin ay. Hindi na. Asa na ato? Dungang ito. Saan juga boss? Kamu ato itong mga chika mo? Sige ila ra ka to buskin sin ba? Sus, excited ba niyo? Relax mo ato lagi to ron. Sure ka, dari ang nakakahuyan man ni dari ah. Ingon to sila nga diri daw magkita. What? Murag nahadlok mo ko eh. Ay subi lang hadlok mga laki na ni diri ah. Ikaw mo maglaki uy, tara na. Tagor na. Oh, naa naman gani oh, tora oh. Tora gid bay. Look, asa. Ulay, ayawa. Kayasa. Kayasa bay. Bitlogan bay. Wala ka sila oh. Mao na sila mo magpalahubog og naong. May gwapo sila ho eh. Bitay gwapo. Pero na mga tungoy. Bigat la jud kay ka. Tara na, oy, excited na kayo. Tara, tara. Tara. Hamulds kayo, oy, pakay. Karon pa man lagi mo. Maabot, oy. Dugay yung paabot ba? Mag-unsa ta diri boys. Kadagan diri niya ganung diri apa jud mo. Mo jud basin na may balak sa mo ha. Say balak. Mga kriminal lang mingnaw pero mga buutan mi. Wow. Ya sa plano na to buskin sin. Usa pa man di ay. Nature ta diri ka obar to mga chika. Ako, wala dyan ko'y apela na. Kay minyon ako. Kamura pagkiat-kiat mo. What? Kaya ata pasikat. Kaya mo dito na kagabi na. Ay, mali. Sabay na lang na ko. So man girls, tara. Ala boy, ang aibong adar na balik boy. Bukan boy. Nasa iklog boy. Ate ni ko Andre ba? Wala lagi. Ukok. Pero kita ibong adar na boy, nalima ko ba? Murag hadlok man kay diri eh. What? Bisin managan mo magkinaunsa. Huy boy, sorry jud kami sa inyo. Dagan oy. Kaisog na mo. Uy, dagan na yun na. Basta na chika. Doble na makaisog na mo na. Nansa naman kay. Wala mo salig sa mua. Tanawa raw ng lawas ni Damula ko, dako kayo. Ilom di ason, dako ng ilong nimo. Tanawa ra ng hinaway ng dakugtian. Mukha nyo doa oy, sig away tara na dito na ta. Tara. Kamu kayo mo ba? Ako na bahala palikodan mo na. Bahala ninyo. O bantayan eh. Dito sakto dito kay dako kay mga itlog dito ibong adar na. Dagan. Ibong adar na. Itlog ni. Ay, nagtalang chika. Kini pabalos ko na akong suon. Look. Ay ka anoy. Ito. Lah. Iri mo na dili pa, ili na ba? Dili pa. Dito mo biyana to. Yate, kita ito mga ikanto ko. Narabi ito yung mga kaubang mga chika. Biskot, magdagat sa lugar darong tiri. Magkita na. Huwag tayo makaabat. Para siya. Lapit. No choice na lang gid ni. Sukla na nakakabata ka. Kita na po maligno tulkit ana mo tunagi ba? Mo dito? Duha naman lagi sila. Puro tiagi tong anak magay gamay man ang isa. Ani no, kung wala lagi mataog ilong, julin kayo. Ay no. Tabang mo na! Pre, lembut eh. Irong itom. Canak mo. Irong canak ka ni. Puro gitu kulin ng ulo. Apa mo to? Nagupit ko ro. Alam ko gupit ito. Gupit mo na sila. Nakayari mo doon, Adria. Pantay mo sa kuwaron. Bago na punto ba?
chika, bay! Wala na sila. Ang ganto yan na, bay! Wala na. Inyuhan ang trabaho. Karon ra mo. Ibon way biya ay. Ang gwapo na, bunal-bunalan. Ang dami lang kawin. Uy, na kasi no. Mayo kay nakasibat mo. Oh, nakasibat ni kayo man ming gibiyaan. Ingon way biya ay. Baga ra bulbit sa inyo boys. Saman, go? Gora. Tamadami. Tara na boys. Uli na ta. Hindi dapat sa mga laking atikon.